Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi nga atong tanano. Kumusta? So, karon day ato ipadayon ang laing sumpay ning sugilano no nga sinuwat ni Marites Albores. Ug shout out din yung tanan nga nagsunod ang dramahan no. Salamat kayo sa pagsunod no. Pagsubaybay sa akong gipang upload no gikan sa mga sugilano no gikan sa aming drama. Salamat kayo sa pagpaminaw no. Ug karon di ka maglangan niya ang laing sumpay ng sugilanon na sinuwat ni Marites Albores. Anino sa kagahapon. Pwedeng kaditan lang yun. Palihog lang. Tawagan ako usab basi. Makontak na nako. Basig i-off ang iyang cellphone. O baka dili na siya ganahan nga imong tawgan kay nabisi. Nagunsa sad ka siya si Amy didto no. Duha ka gabi nga dili siya mo pauli. Grabe hagod. Matinga man pud ta. Juan. Kung unsa man ka na si mo hunahuna. Wala ka na. Dako kong pagsalig sa kong asawa. Dili mahitabo ka nang naasi mo hunahuna, Juan. Oh, na mo cellphone, no? Salamat. Nadugay ka man lagi. Diyan sa naman, nakontak ni Ms. Amy. Nakasulti mo. Kung sa ko no? Anong di man siya mauli og adlaw? Wanay. Unsa? Sige na kong dial lang yan numero. Pero dili siya makontak. Napaong tingali yan cellphone. Waba ka ito makadag charger bata tanawa niya ko no. Naunsa kong lakaw mang di magbitbit og charger oy. Ganun mo siya magsulti daan nga dili siya makauli ron. Ingon man ugma. Gisultihan ang tako niya daan. Dili na yun siya musika. Nagupa na yun. Ay ka balay ka. Ulihan ko ka na. Og mas mahalon. I will buy you the latest model. Dili na magkinahanglan nga mahalon ang akong cellphone, sir. Ang ako lang nga makontak na ko ang akong pamilya. Kay duha ka adlaw na ko nga wa mauli. Ug nagpangita na nako ang akong anak. What? Unsay mo gingon? Anak? Ang akong pag-umangkon day, sir. Di ba nga giingnan naman ta ka nga sama na sa kagalingon akong anak ang akong pagtratar niya. Wa na nako siya isipa pa nga pag-umangkon nako kay ako na ang nagbatuto na ng bata. Well, then, ano mawa ang imong kabalay ka? As soon as mga plinang shop para sa mga cellphone, magpalit din ta og mga dawa. Pero, sir... I told you, ilisan ko og mas mahalo ng imong unit. Dili ta mo duty og mga dawa. We might as well make use of the time nga mag-uban ta niya ng adlaw. Mananautag. Girahan mo nga cellphone. Then, manlaag ta ba kadiyot sa mall? Sa dili pa kita mga sa beach resort nga pahigayunan sa birthday party ni Tita Annabelle. I can't wait to see you in your two-piece, Amy. Sir... O pa mo matandog ay mong beer. Imna na ka na. Og ayaw na kagol. Mawa ang imong kagawa pa. Nasayod ka ba nga ang imong pahiyom ang usa sa imong asset? When you smile, you look more attractive. Sir, o pag gani ka mahubog, nangati ka na. I'm not. Don't tell me nga ako pang unang nakasulti ni mo, ana. Kabanga good sa imong uyab. Buwag yun na. Kung dili siya kamao nga appreciate sa imong qualities, then dili siya angay nimo. Sir... The man nga angay gid nimo could be just right here, sitting inside his sweet room. Sir... Di ko makato.
Wa kumahanad nga wa si Amy tupad ako. Kahawang. Unang higayon sud sa pila ka tuig nga dili mi magtupad sa paghigda. Mura ko dili mahilo na. Labi pa nga, wag yun may magkasulti. Wag yun siya mauli karon. Kung dili pa siya mauli ugma. May plano man ta kung alang namo ugmang adlaw. Kalaay eh. Pero dako ko pagsalig ni Amy. Kalit-kalit lang gitingali sa iyang gitrabahoan o maglisod sa pagbalipad. Dailin. Ako sa asab. Nagkunawa tingali niya siya ay inahan. Mama. Matod pa nila. Nga kung dili ko nakamahilo na. May nagkunawa ni mo. Wasap tingali ka tumahilo na si Amy. Nga nagkunawa na mo din nga nabilin. Mama. Mama. Dailin. Mama. Okay. Mama. Lutan akong sugod. Buti nga naghilak-hilak ka diha. Mama. Nakaihid eh ka. Mama. Mama. Nangimang ka. Uy, baby girl naman ka. Mama. Taon-taon matata ka nga. Dili na manghihi sa higdaanan. Ha? Di na magkiatog maayo kung hapon na. Karon di ka makaihi. Ha? Mama. Tilabi. Mama. Balansa ka? Mama. Ilisan di ka. O mag-ilisa tagbanig. Kay basa kaayo din gigdaan na to. Mama. Mulutaw na ta si mong ihi. Cheers. Cheers. Gitutukan naman na ni imong beer. Are you drunk? Yan ka, dili mo kahubog. Naigo naman lagi ko. It still has alcohol. Bisan light na siya. Og lami kay flavored. Pero daghan ka na sa buga. Nainom. Mao na nga maigo ka lang gihapon. Ilay pa nga first timer ka pa. Labi siya tinood, sir. Kapila na ba rin akong botilya? 5? Nabot ko 5 ka botilya og tilaw-tilaw sa laing flavor. Shit, good. Now you're coursing. Oh, sorry. My bad, sir. Wait, barag ako. Kahiyon na kayo. What? Hey! Careful! Oh. Mm. Careful yun. Tingalig dili ka sa sahog next time ma-fall. Kundi, diri na nako. You're staring at me. I know nga gwapo ko. Pero don't stare too much. Ilabi pa nga. Nagakus pagyapon ko nimo. Basig mahagkan di ka pag-usap. But this time, mulabaw pa niya sa hawak. Gikatawan ko nimo. Nindot kag mata. Nindot kag ilong. Nindot kag lips. Wanna kiss? Nindot, pero mas nindot paghihapon siya lips kay nimo. What's that? An insult? Yamatra. So confirm. May uyab giray siya. Sige. Tanawang tagkon asa kutob ang inyong relasyon. Ilabi pa kung kaliguon talaga sa mga mahalong mga butang. Wow.
Kanindot ka silang bawal din eh. Automatic nga mo flash inig barog. Wanis amo da. Yan, niya pag bathtub din sa sud. Wabasa ko makasuway o gamit ini. Ako sawayan. Ngayon, may agas na. Init-init ang tubig. Sakto rin akong pagkatimpla. Masulit ko. Wow. Kanindot pa matiyon sa init na tubig sa akong tiil. Mahigda ko og suway. Wabayaan ni sa amo. Oh, shit. Nalimot ko ko bubo sa kong sinina. Nabuang na. Pero bahala na. May mga sinina man nga ipamalit si Serena ko. May kailis ra gihapon ko niya. Kanindot. Pabutan ako nga mapuno ang tub. Magpiyong-piyong lang ang nakatingi. Oh, shit. Kanindot sa feeling. Magpatawag ka kung ini sa amo, no? Pero pasong lang. Ang problema, kay dili mahimong butangan og hot and cold ang pasong kay naa sa gawas. Way lami. Taod-taod na nga nasasud sa banyo si Amy. Ganun wa pa man siya magawas. Nagunsa man siya diya. Karit bi nga nakatog siya. Akong ito. Amy? Amy? Amy, okay ka diya sa sud? Amy, I'm coming in. Bahala na. Suway na ko sa pag-abli ng pultahan. Oh, good. Wa niya ilak. Oh, naa siya sud sa batag na katulog. Ang nagsige pag-agas ng gripo. Nisuod siya din sa tab. Kaya nagsulo pag sinina. This girl is really drunk. Emmy. Hey. Hey. Alsahon ko lang siya paingon sa kama. Pero, mabasa ang kama kung ilahos ko siya sa pagpahigda dito. Nabasa kayong yung gisulog. Oh, well. You left me with no choice, bayhana ka. Ubuan tikas imong sinina. Wakoy sa ini ha. Ubuon pa rin. Ibasa kayo. Sige na, sa kang imong kamot. Aron mahubo na kong imong blouse. Shit. Galain na yun ang akong kabuhi. Nga nagtanaw niya. Ubuon ko na ang iyang skirt. Takilit. Ayaw ba? You're so wet. Just let me. Oh, God. You are now left with your panty and bra. Shit, Emmy. I don't know kung makapukong papagyapon ko. Kung lakip ning nahibili ni mong bra panty. Mauna ang akong hubuon. Come, dadong trikas ka ma. Sa dili pa ko makauna-una, ugupanin mo din sa tao. Oh no. Don't do that, Emmy. Ayaw pag-ago cause you're making it even harder for me. Kay basa ka, ug hubo ka. Miga ko sigmay na ko. Ug iyang gipasok ang iyang naong sa akong kaas.
What will I do with you, woman? Oh, oops. There you go. Tagnaw kayo. No. Dali ka mahimong maghapon. Mabasa ka na. Pubuwa una ka ng imong bra o panty. Can you still make it? Oo, aga. What? Dali, tagnaw kayo. Bahala ka Ako na. Uy, may bangon siya nga nagpiyong pa ang iyang mata. Ang talagang gihubo ang iyang... Uy, gilapay na ang iyang bra. Oh, shit. Gisunod niya paglabay ang iyang underwear. Oh. And now you're naked. So help me God. Alina. Oh, likabot siya na ako. Alina ba? Oh, oops. Shit, Emmy. I am holding back. So don't you dare test my patience. Especially when you're naked under my sheet. O karon, imo na kong gihagukan. So mo na nara, umani mo buya ang tanang shell sa kong lawas. Imo na lang kong katulgan. No, baby. You will have to pay for this. Bisan unsa pa'y buhaton ko nimo karon. Wa kagi mahimo sa pagpalibad. Kay hubog ka ug wa kanay umoy. Tayo ko yung ikaw din sa kusina. Wa ko makatawag, nay. Sa? Wa maanad nga, wa din hiuban nato si Imi. How ang kay nga, wa na ko siya ikatupad gabi. Isa kung saan ako piyong nga ako mga mata. Digi ko makatawag. Hindi ako trabaho kapag yun. O, nay, kinahanglan gyud. Pero makaipahuway. Di pa sa kumahimong mapahuway, nay. Ano kung kayong adlaw kung ako rin ikatawag din, he. Nagkinahanglan tagkwarta, nay. Kay kung dako pa lang untag og kita, di na untag kinahanglan pa nga maghago og trabaho nga akong asawa. Anhira unta siya din sa bahay o magatiman sa mga anak. Pero wa siya din karon. Uba nato kay kinahanglan magid siya nga manginabuhi. Bisan pa man kung adlaw na sa iyang papahuway. Anak, isan ba man kung maayo kakita. Kaya kung bahita buo nga magundo din hiyang imong asawa. Itong ipangandoy masandi, makapatulog ka walingor. Yung dan maganing mihuman gid siya tuon, di ba? Kaya gusto siya trabaho. Itan ba ni mo na, kung na yung gusto. Pero kung maigo pa unta kong kwarta sa pagbuhi niya, nay, sa mong anak, ug mahatag unta niya ang tanan-tanan gyud, dili na unta siya makahunahon na sa pagpanarbaho, nay. Wag depende na. Kaya may mga babae gyud nga independent. Hindi mo sila mahimong ibilin sa bahay o paabot kung kanus ani mo tunulan. Nay. Okay, sakit sa ko. Kalabad. Katog na. Hubo ako. Ginoo ko. Sir? Good morning. Sir? Sir, sabay. May naitabo ba? What do you think? Sir, wa ko na hinumduman. Then good. Leave it that way. May nitabo man tali na tong duha kagabi. While you pass out. Doesn't count. Kay wa kay nahinumduman. Sir. Oman ko gamit sa banyo. Makasunod ka na. Make it fast. Kay gigutom na ko. Magdungan ti ka na. Aron sa restaurant na ring hotel tamamahaw. Okay. Ginoo ko. Unsipot niya ipasabot siyang gisulti. May nahitabo yung ka na mong duha kagabi Pero, amang ko na bisan kamay. Nga may, yan ang nagpatuyang mag-inom. Abi na ko, dili na ko mahubog. Pero, okay pa man ko ato. Pero, nganong kalitramang ko nalimang sa akong pagharog. Unya. Awan ko nainumduman sa sunod nga nahitabo. Shit. Gitanaw na akong alcohol content atong among giinom. Kamay ramang good. Pero, ngina nagkapamoy-poy magit siya sa akong lawas. Ug, nagkapahubog na ako. Nga wa lang ko makabanay. Ay, ano laging miinom pa man ko. Dili na, Gid. Dili na. Mao na kadto ang una ug tapos sa higayon nga mo inom ko. Dili gyud ko. Never na gyud ko muusa pag-inom. Unsa ni nakita na kong puwas sa kilid sa akong liog dili sa amin. Nga naman ni. Dili man ni makuha. Dili kini buling. Kini. Agud mo. Dili. May nahitapo na mo duha ni Sir Duvan. Oh, you're not eating. Wa ka ba gutom mo? Uwa.
Pero kinahanglan kagyapong mukaon. Sige na, I don't like eating alone. Samtang may kauban ko sa lamisa. Sir, Eat. okay, sige. Sir? Yes? Kung may gusto kang isulti, sulti na. Kay manlay ko na ta human ini. It's almost 9 in the morning. Maglas 10 na. By the time, mabuta sa mall, aron magpalit sa imong bagong cellphone. Kagabi ba? Wa. Kung ang buot mong ipangutana, mao ang kung may nahitabo man natong duha kagabi. So the answer is no. Why nahitabo natong duha? Pero, What? Kanang nga si mong liog. Oh, gamay ra ka ng bayad. Ya akong gikulita kagabi for keeping me awake the whole night. Can you just imagine? Nag-uban tang duha sa usa ka kwarto ko gubo ka sa ibaw sa kong kama. Nauna-una ba nimo ang pagpugong? Ya akong gibuhat aron lang dili ka mahilatan. sir, Gusto ta kay kang hilatan. Nasayod ka pala. Pero I didn't. Kay dili ko gustong muhilabot og babae nga way kalibutan. Kay sama ra nga nakigilawas ko sa usa ka patay. kung mao, tinuod nga ako ni mo hilapti. Now, gimuan talang kag chikinini or souvenir. Juice. Sir, mahalon kay kini shop sa cellphone nga atong gisudlan. May mo man lang nga, sasama lang atong model sa cellphone nga imong gilabay lang nga, maulay imong ipuli na ako. What am I? Gee, fine. Kung di ka gustong mamili, ako na. This one. Ganahan kayo ni. Nindot sir, pero, We will take this, miss. sir, sobra ka mahal. Dili ko makabayad, anak, sir. Mingon ko, nga ako'y mo bayad, di ba? Iilis na ko sa gilabay na kong cellphone ni mo kagabi. Do you still have a problem? Just say thank you. Thank you, sir. And a kiss. Sir, Idaw ba na mo? When I am being so generous to you? sir, Sige na, miss, oy. Para kiss. Unsay na, oy. Ako pa no, kiss dayon ko, oy. Kagwapo ni sir, Galante pag yun. Nagkabati ka? Gina, miss. daghang tao. Okay, you choose. Hagkan ko ni mo dinhi karon sa akong aping. At tubangan ining pipila lang ka tindera. O hagkan ko ni mo unya. Nga kitarang duha sa akong ngabil. You choose. Oh, uy. Alin na, miss. Oh. Oh, shit. Huwag mo lang ko makabantay sa kakaleta. That was not counted. Maningil pa ko niya. Haya-haya ni mo, ma'am, uy. Gwapo kay si sir, ay. Galante pag yun kaayo. Swerte kay ka sa imong uyab, ma'am. Ay, dili mi uyab. Ay. Nanguyab pa lang nimo si sir, ug ingon ana na kagalante. Wow, ha? Unsaon na lang no, kung uyab na gyud mo or asawa na kaniya. Kaswerte ni mo, ma'am. Wait sa kadit, ma'am, ha? Magsuwat sa ko sa resibo. Okay, sige. Kamahal ini cellphone na nga. Bisayin sayo na niya sa pagpalit para nako. Gusto sila. Swerte kayo ko. Nakagusto na ako si Mr. Duan. Pero dili na imo. Uhay ka na miabot, Mr. Duan. May Dave na ko. O may anak na mi. Nga lang ni mo masayri. Saygay nga masayag ka may taguan ay kong anak ko kapuyo. Nakasiguro kung dili ka na yun makagusto na ako. Ug tingali. Taktakon pa ko ni mo sa trabaho. Dave! Do! Wala nga siya nakadiyot, tinay ka manuddur ta! Last na ni. Tiwason lang ako. Ha? Ay, ang ako kumagko. Kasakit. Nadukdukan sa martilyo. Sana mo sa mado. Bitaw ko ni mo enya na tiwas ang pagdugdog. Padayon yung ka. Ang masabag akong biyaan.
Kaya nagbuntag sa iyo pag nakabantay ni mo. Pagsugod pa kaya itong pagpanday. Parang, huwag ka gagalingon ni mo. May problema ka? Man bay. Murag problemado ka? Di ba kaingon ana, murag, was ka galingon pirmi. Okay ra ko ba yoy? Gi kapoy lang tingali. Pero okay ra. Sure ka? Kadungog balita gani ng sayos buntagot. Ha? Balita nga unsa man? Ay, naibaw ka na. Ang numero 1 tabian ning atong baryo, mo ni tabi sa akong asawa. Sa iyo mang niadtos amo sa merkado, si Lucia ba? Kaya nagpalit og isda og kanang tuwaunon ba? Unya, hindi man si Juan, si Juan dito sa merkado, mo nang siya nalabi dito. Juan? Oh! Si Juan? Siya may nadunggan ako sa akong asawa nga nanabi dito sa merkado. Nga wa ko na mauli kagabi mong imi. Mong asawa ba? Unya may gikauban ko no nga laki. Unsa? Gabi ko no, ug karong gabi nga nagbaybaw si imi nga di ko no mauli. Ug dali ko no og paong sa cellphone kay malalaki ko no miduol kini. Mao ko ni gikauban sa usa ka motel. Unsa? Iyay. Dili na tinuod. Ay. Bakak ang gipakatap nga tabi ni Juan. Way lalaki nga gikauban sa usa ka motel ang akong asawa, di ka na tinuod. Bay, ni-rage na ka. Nipuwa ng hasang ni mo. Mura ka kainom. Ako bay, wam sa kumutuan agad. Kisabi mutuan ng Juan nga tabian kaya na. Di Gani. makira pa. Tumutumuan pagkag-istorya na. Anong, hindi kumutuan na ba eh. Ay, tuloy ba eh. May bagong beach resort sa Pikas Lungsod nga bag-uno tag-iya na. Ug may mga ipapanday kuno dito. Mga nitib kuno nga payag-payag. Mga ako tanawang ugma. Unsay porma dito. Kung unsang klasiyas payag ang ilang gusto ba. Unsa man, umbanta? Oh, sige. Balibaran ba na ako ang trabaho man na? Uy, mara ko naganahan mo. Sinabot kita ng dapita pa eh. Domingo manugma. Dilion na to, dali-dali. Di lang ta magdugay ron, makabalik na yun sa atong pamilya ba? Pamilya di ba? Basta Domingo, di ba? Ug mauli na sa bugmang adlaw si Amy. Iyay. Ug ba nami makaselebrar sa among anniversary? Dugay ka pa ba mahuman sa pagilis? Why are you getting late? Ugawas na ko. Finally, nahuman ka nagigilis. Women. Mitutok ka man lagi na ako. Dili ko ang ngayon sa akong gisaloob. Dili bagay na ko ang red nga two-piece. Magilis na lang ko. Kato na lang tingaling puti or unsa man. Unsa may mas angayan ako nga color o style. Mr. Dewan, na-conscious na baya kaayo ko. Samutan pa nga wa ko maanad nga musulob og ingan ini. Mag-shirt ra magugos amo maligo og dagat, good. Karon pa ko makasuway og sulob og two-piece. May nalanggani kay mahisapaw. Pero mausad lagi, nipisad siya kaayo. Makita paghihapon ang ilawom. Mag-ilis na ko? No. Ang ngayon ka kayo na nang imong gisulob nga two-piece. You look like... I look like kinsa, Mr. Dewan. You look like mine. Huh? Emmy. Oh, Malate na magata, Mr. Dewan. Tana. Kuhaon ko lang kadiwat ang akong bag o ready na ko. lihay ka pa karon, Emmy. Pero inig-abot sa higayon. Ikaw na sub-unya ang magsigi og gukod na ako. Anyway, I will take you as a challenge. Gipraktisan ko karon. Makatunog pasensya.
And so, ikaw ang himuon kong barometro. Hangtod asa ko to ang akong pasensya. And it's a good thing. Na-practice ko na nga akong kagalingon. At the same time, makuha pati ka. I am ready, sir. Then, let's go. Layo pa ba kita sa beach resort nga imong giingon, Mr. Devan? Layo-layo pa. Gilay ka na sa biyahe? Oo, waoy. May mong ablihan mo ka ng bintana sa imong tungod. Aron, mas ma-enjoy ni mo ang view. Okay na ko, Mr. Devan. Kanunay ko kini makita ang view ha, kay paingon ni sa among probinsya nga gipuy-an. Hey. Makapasok ba ang akong kainit nga dali ka man kayong magkakuha sa imong kabot? Kung ako ng kuptan? Mr. Devan. Diyos. Ha? Wala ta sa opisina, Emmy. Imo pagyapon ko secretary, Mr. Devan. Technically, yes. Pero mas gusto ko nga mamahimo kang komportable uban ako. And with that said, mas mahitingaling naon-naon ko rin mo karon. Nga suod mong higala. Mr. Devan. Diyos, may mo ba? Sige. Wadon na ako ang kaikog. Pero, karon na ha, Mr. Devan. Josh. Better. Wanna drive? Ha? Gusto ka bang magkataon sa pag-drive? Ngayon may hunong ta, sir. Because I will make you drive. Ha? Dili ko makamao, sir. Og dili ka makataon kung dili ka tudloan. Who knows? Dili lang ang cellphone ang kaya na kong ihatag nimo. Basin pa rin magkahuna-huna kog regalo sa imong birthday. Og usa ka auto. Mr. Devan, Josh. What? You think? Dili ko makahimo, ana? Then think again. Sir Josh, sige na mo kipuhat. Nganong, Makibaylo ni mong lingkuranan. This is why, ni anak ko ibabaw ni mo. Aron mo balhin sa akong kilingkuran sa driver's seat. Kaniya, badat ugan jud ka. Worse, mas makauyon ko. Ipapaw sa imong. Mabalin ko. Niyara, sir. Nagkapahilo na ako. And sweating. Init ba din sa suod sa kong sakyanan? Kaputi ang imong paa. With your black panty. Ha? Ginsan mo pagkahibaw? Pagbali ni mo gaganina. Milili ka? Nalilian ka sa imong pagdali-dali. Huwag na makabantay nga. Misa kang imong sinina. Sa imong pagtikubo, aron mo balhin og lingkuranan. Lami kayong bunala ng imong sampot. Sir. Okay. First thing first. Aron dali ka makatuon sa pag-drive. Misimot sa akong liog. Huwag ang usa kakamot sa kambyada. You smell like sex. Josh. Relax. Huwag ko'y buhato ni mo din sa suod sa sakyanan. Not without the signal. Josh. Yoya, kinkoy man roy. Sige. Pero mo pauli ka ni kataw-taon, ha? Har mo katog og hapon.
Paikob sa ta sa ilang tintin. Basta pakatulgon niya siya ni mama niya, niya naa ka nga nagtanaw sa lida, maong dili magdugay, ha? Oh, Yuya. Ay, Yuya. Unsa man akong apo. Kanusta ikaw na akwarta? Ha? Ano man, gigutom ka nga nakapaniod to naman kaunta. Papalito sa kag biskwit. Di, uy. O, sa mo di, nga nuta na makakanus akong kakwarta. Kay payat na TV, parehas iya tintin. Ha? Uy, ana. Murag layo po ang kainas tinood lang ga. Lisura ang pagkakaroon lang ga. Sige lang, kung nakakwartag dako-dako sa tatay ni mo, atong ingnon nga mamalitag TV. Kanang parehas ka dako sa tong bongbong. Sige. Ingno na to tatay ha. Aaron, di na ako tanaw iya tintin. Kay away man siya ako si Tintin. Pagman man sahay, bisan tanaw pa si ako. Elaine. Papa Yuya! Ay, kalooy, bes bata. And we're almost there. So, minor na sa pagpadagan. Hinay. Stop. Oh my God! See? Labot na ta sa itong destinasyon. O kumplito pang atong lawas. Dali ka kayong nagkataon. Nakaabot na ta? Mao na ba ni? Ay, sorry. Uwan ako tuyo ang pagkakusti mo. Nadala ko sa gibati na kong kalipay. Kulbo kay ko kaganiha nga. Nag-drive o ginahinay. Ilapi pa kung may malabay nga sakyanan nga mga dagko. Mula tunog pugkurog ako tuhod. And then, karon ni anata. Luwas na ka nakaabot sa hinay-hinay. Murag dali ko makatunga makadrive na kong sakyanan. Huga. Be mine. Ha? Say yes. Ug ihatag ko ang tanan mo, Emmy. Dinira pa ning sakyanan ni mo? Murag di amata sa tunga-tunga sa parkingan? Ako nang mo park. Tingling makasagid ka pa niya. Yan ang mga nag-park ng mga sakyanan. Ang sunod kong itudlo niya ni mo kung saon ang pagpark. But not this time. Thank you ining maong opportunity, Josh. Well, I'm an opportunity you shouldn't miss. Josh. So grab this chance while the offer is still on. Kay baho ka? Unsa ka na? Reason nga magisod ko sa pagsugod. Mao nga, you are too good to be through, Josh. Exactly. Din nga nung dili naman lang kunin mo sugton. Anong masayod ka? Kung unsa ko ka-good o kung unsa ko ka-real. Hey, asa ka? Manaog, sir. Aron makabalhin na ka sa driver's seat. Ug maparta nimo og tarong ang sakyanan. I know nga gamay ka lang kuwang. Nga ba ako, Emmy? Bay, Saan ba? asa na yung oras? Pasado 2:00 na sapon. Ano naman, snack nga? Dili, o pa man kugtuma. Kaaw lagi. Ganina pong gisi pangutana. So na oras sagod. Murag ka na 30 minutos, Diyos. Di ka pangutana. Excited lang ko nga mabot ng alas 5, bay. Kuan man gud mula ko sa merkado aron makapangumpa. Anniversary lagi na mo ron ni Amy. O mauli na sabi siya sa bayo niyang gabi. Iyay. Kumbate din. Hiniral din ron. Unsa? Kumbate hiniral. Kay wabi ang makapauli gabi. Nakalaktaw sa kagabi. Ngaw, mingaw na kayo na so kagabi, murag sa katuig pra ni mo. Naibining mo ito maanad nga, wati tupad. Ikaw, gid bay? Sige, dali na itong trabaho, aron, inig patong sa alas 5, maunda na ginayin ta. Maganda ang pabiyak ka. Happy anib din ninyo. Unsa, anibi?
Ani ba anniversary? Lagi ay, kasabot ako. Kita ba, salamat ya. Kanindot din, Ganahan ka din eh? Oh, sige sa padili ganahan ini lugar, ha. Nindot kayo lang mga landscape, paingon sa beach area, ug puti pa kayo ang bus. Noon, puti man gyud ang bus din hindapita. Well, you should know. Kay dili nilayo sa inyo din dapita, diliwa. Kung ko masayop, sa sunod na nga lungsod. Yes. So, wala na rin problema. Kung dili ka pagyapon mauli, karong gabi na. Unsa? Pero, Don't worry. Ihaptod ka og mga adlaw sa inyo mismo. ha? Uy, ayaw na. Dili na kinahanglan. Pero, Josh, dili ko makapauli karon. Mahingawan ang akong pamilya. Mahibong na sila kung nganong pila na ko kagabi nga wa ko makapauli. Then call them. Wailain nga may cellphone sa amo. Imposible. May tao pa ba karong panahon na nga? Wa makakupot og cellphone. I mean, ang among katabang manggani, may duha ka cellphone. Pero, wa sila si nanay kay tiguang na o dili mahilig ang butanga. Kay dili ko na siya makamao. Okay. Makes sense. Mao nga, dili ko makapauli karon. Ganahan ko din eh. Ikaw, mahimo bang makapabuo ka din kung dili ka pa gusto mo pauli karon? I already did. Ha? Nagkapabuo ka na ka? Kano sa? Kagabi pa. While you were asleep. Ha? Og dili ko gusto mag-inusara sa kong pag-stay din eh. I want you to accompany me. Naa ka na sa atong ikasabutan. You will make yourself available for me anytime. Ug sunda ang uban pang sumpay ding sugilanon na sinuwat ni Marites Alboris. Andino sa kagahahang. Papalihog na ko og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpamina.